Pero mintras nga dili ko mo pakpak, walay mo tunga. Kasabot? Yes, sir. Isa, duha, tulo. Hala, may tawag. Pang, may tawag. Ano man na, pre? 1 hour before. Park, nga-apply po mo og rescuer. Nga-apply lagi? Wala ka man ang trainer. Dugkaya po sa itong trainer, eh. Ininta kayo, Dre. Hi. Unya ka mo, kabulo mo man langoy. Murag ang sapa oh, murag lalon ba kayo? Tapas ka nagtao ba? Sus, kambor na. Langoy lang. Pasti lang. Sige, ligo niya sa una. Drive ko dito. Ah, buak lagi. Say buak, Park. Ang pilya? Sili, til. Gila pa, bro. Hapon naman dito. Mga trainer. Hapon na kita. Siguro na, oh. Atong, Dre. Oo, marap pa lagi. Ah, lagi, mana lagi lang. Gwapo sih subuh-subuh. Purwag buring pagkiruhan umahalin. Hayabon, sir. Hayabon, sir. Ako na ba itong pat? Pat? Kami, sir. Kami, sir. Kalimot ko. Sorry, darling. Kalimot mo nga ko. Sir, kalimot ako nga namaday kay dubak right. Sorry. Sa mga kayo. Ang mga patungkod pa. Sorry. Gross na si Ma'am, sir. Sorry. Sus, mamord si Bakay ni pakay na hinuon. Hindi mo na kung gas-gasan. Sige, ato lang liya. Participant, are you ready? Yes, sir! Palo ba mo sa inyo ang isudlan trabaho? Amo ni ang pinakadelikado nga trabaho sa tibuok Pilipinas. Bisag unsa kalawom atong suomon, mga bagyo, mga baha, o ni atong trabaho, isip rescuer. Kaya kay sir. Kaya ka, sir? Sige. Kaya, sir. Pero wala pa maghubo sa ko kay para ingana man jud na basta trainer. Ilang nan basta trainer mag una. Ako sang tanaw ninyo mga lawas. Ini. Supusog ni. Okay ni. Ay, murag. Makapasar man. Pay bungot nga mo na ring. Okay ni. Moy lawas. Kaya ka ni mo ni. Kabalo di ko nga. Ining sulod ani makupsa yun na. Kay murag puro litso ni sa tanakan ba. Okay ni. Okay kay ni murag lutaw kay ni kay wow murag papel. Kining lawas murag balila, Coca-Cola bali. Anong nakatawaman mo? Sa katawanan? Mura mong nakaluko sa inyong instruktor ah. Okay. Warm up to na. Kung sa'yo akong buhaton, inyuhang sundon. No? Yes, sir. Yes, sir! Sabtan? Yes, sir. Sabdon. Sir. O, sige. Sabay-sabay. Sabay-sabay! Sabay. Pero mo, sabay-sabay man sa mo. Ikaw maingon, sir. Kasabay-sabay. Ikaw, rabi nag-ingon, sir, ha? Ang akong lihok ba mo'y sundon. Dili akong tingog. Yes, sir! Yes, sir. O, sige. Sabay-sabay. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sige, final. Sabay-sabay ha. Yes, sir! My toes, my knees, My shoulder, my head. My toes, my knees. my shoulder, my head. My toes, my knees. My shoulder, my head. Okay. Harap sa talikod. Harap. O sige, kaya magsugod na ta sa atong training. Kita nyo ng sapa. O na atong traininganan. Yung mga rescuer mata.
Ikaw, wala mong nilingkod, makada. Nanghihintod ko, sir. Okay, mao niya atong unang pagsulay sa atong trabaho, isip rescuer. Kay inyo man ang gisudlan, ikinanglan nga naa sa atong huna-huna o sa atong kasing-kasing ang pagtabang sa atong mga isig katawo. Kaptan? Yes, sir. Yes, sir. Rap sa likod! Rap! Ready! Mao na tong buhaton. Go dagan tao katulo. Tulo ka balik. Yes, sir. Yes, sir. 1, 2, 3, dagan! Balik! Balik na po! Balik, balik, balik! Oh, ganong nanghunong mangulya? Hanga kayo, sir. Kapoy na kayo, sir. Kapoy na kayo, sir. Sige, sige, sige! Saan mga ako? Balik! Sige! Balik ako! Balik! O, balik! Yan na! Ingani, oh! Ingani! Okay na kayo, sir. Pinaka Okay. Dili basta-basta ang trabaho nga inyong isundan na atong buhaton, di ba? Okay na, sir. Kapit na, sir. Sige, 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 sige. Okay. Kunya, lain na po. Langoy na sad, langoy. Langoy? Ha? Langoy na, sir. Langoy na, Langoy na po. Kinanglan, tanan nga mga activities sa rescue. Atong tudluan, atong trainingan. Para pag-abot sa disaster, mahibalo na ta sa atong mga pagbuhaton. Kasabtan? Yes, sir. Okay, linya, linya, linya. Oh, sige. Atong sanayon, atong kaugalingon. Langoy na po na, langoy. Yes, sir. Yes, sir. Sige. Ready? 1, 2, 3. Okay, road. Oh, kapuya lang ngayon yung sumpat sa tubig ko. Hanga kayo. Dirone ko to, sir. Dirone mo kayo, sir. Sir. Dirone mo kayo. Makamot na rin, sir. Tingnan mo ito, sir. Magnasanan ko, sir. Kung saan man ang kamao mong maglangoy, na nubo na kayo magputong. Sige, sir. Pusog na lang, sir. Kailangan na lang mo, sir. Kaya lagi ni. Kaya na ni mga buddy. Para makapasarili sa exam. Sige, sige. O, sige na, sir. Sige, sige. Sige na, sir. Sige, ang atong buhaton, kung kinsa katong atong sulayan, kung kinsa katong taas o butong. Sige, pero mintras nga dili ko mo pakpak, walay mo tunga. Kasabot? Yes, sir. Dua isa, sir. Gangsi man, sir. Gangsi man eh. Gagmay may kutong, gagmay may tiyan. Di para saan dakong tiyan. Kaas na hangin. Ay, pag anak manis, tandamay. Sige, sir. Sige, ready? 1, 2, 3. Hala, may tawag. Pang, may tawag. Ano man namin? Hello, sir. Oo, okay, sir.
Maayo na kayo ni mga tao diri sir. Pasado na kayo sa training. Haud na mo salom, haud na pud nimo langoy. Okay na sir, pasado na sir. Oh, sige sir, sige. Ako ni bahala na sir. Oo. Okay sir. Ala. Namali ko yung mga tauhan dito. Uy! Tunga! Uy! Wala man mo nito nga! Ang sama na! Ano wala man mo nito nga? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang na. What's up, Carmenians? So yes guys, salamat kayo sa pagtanaw na po sa among video. Kung kayo kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel o pag-follow sa among FB page, ang Carmen Dabnor Vine. So shoutout tagaron no sa atong mga namirwan nga ang sponsor, no? Kami na kang Bingo Aminal vlog, no? Paki-visit sa yang channel og kang #BineUncle, no? Bisita pod ang yang channel og kang shoutout pod kang MCong. Kay nakataro sa atong video kang Katorko Vlog. Yes. Kang Edwin Paras, kay Mariker Planas, shoutout. Yes. Kay Rosalia Lumagod, shoutout. Kay Jultids TV og sa kay diha sa kanang Rubik Refilling Station kay Victor Larong. Yes. Shoutout po kay Kayamukat Vlog dia. Shoutout ko sa imo idol, Kayamukat Vlog. So kamo kung bago pa lang mo sa among channel, please subscribe sa among YouTube channel ug sa among FB. Og diya lang mo, og diri lang pud mi. Magpadayon mi maghimo og video para malipay mo. Yes. Para ni sa inyo ha. Shoutout po kay Cherry Views Vlog, kay It's Our Brother, kay Risa Kiamko, ug sa akong YouTube channel, Juniper Kiamko. Salamat! Yes, shoutout kay It's Our Brother, no? Nag-shoutout sa Sako. So shoutout sa Rice's RTW Shop. Shoutout. Og sa Maglasang Rice Store diya sa Carmen. Og sa Golden Mars RTW. Shoutout. So paki-subscribe mga subscribers, paki-subscribe ang akong channel Doc33 og sa channel sa akong anak EG Mix Vlog. Shoutout po sa akong agaw si Jonathan Manhit nga pirmi nagatamyaw sa among channel. Yes. Og sa promotor sa akong channel Mels Manhit, paki-visit po. Thank you. Shoutout tayo sa Gupo family ug sa Riso family ug kang sa mga pedicabers dia. Shoutout ako ng mga pedicabers dia. Ayaw nyo kalimtig subscribe ang Malditong Bisaya. Thank you. Oh, shoutout po ko sa akong channel, no? Rescue Bagahaw channel. Og kana lang, daghang salamat. Bye-bye. Bye-bye. Hangtod sa sunod. Higayon. Mwah.